Karon atong pamalandungan ang mga tawo nga gisgutan sa ebanghelyo karon adlaw. Una, si Mateo. Kubrador siya sa buhis. Isip usa ka kubrador sa buhis, giisip siya nga makasasala. Gitrato siya isip usa ka traidor. Siya ang tawo nga walay gustong makit-an o mailhan. Si Mateo gisalikway o gitamay sa katilingban. Apan dinhi sa ebanghelyo karon, si Jesus nakigsulti kang Mateo. Gitawag ni Jesus si Mateo. Ni kaon si Jesus sa iyang balay. Si Jesus wala magbutang og mga kondisyon o sukdanan sa pagpakigigala sa mga katawhan. Si Jesus wala maghatag og mga sukdanan sa pagdawat sa mga tawo. Alang kang Jesus ang tanan mga igsuon. Ang alang kang Jesus kanunay ang tanan angayan nga makadawat o ikaduhang higayon o second chance. Adunay kaluoy o kabalaka sa matag usa. Si Jesus kanunay nagtawag kanato isip iyang mga kaabag sa misyon. Isip iyang gihigugma. Karon ang unang butang nga gibuhat ni Mateo mao ang pagdapit kang Jesus sa usa ka paninghapon. Ang pagkaon usa ka simbolo sa panaghigalaay o panag-uban. Busa gusto ni Mateo nga masinati ang panaghigalaay ni Jesus. Ug ang iyang unang dakong buhat mao ang pagpaambit kang Jesus sa iyang kaubang mga kubrador sa buhis. Ang iyang mga isig ka makasasala. Gusto niya mahimamat, makikita sila kang Jesus, makasinati sa iyang pagigambitay o iyang pagpasaylo. Ikaduha, ang mga Pariseo, misupak sila. Ilang gikwestiyon ang motibo ni Jesus nga naman, kinitungod kay dili sila gusto mo pasaylo. Nabutahan sila sa ilang pagpakamatarong sa ilang kaugalingon. Gibutang nila ang ilang kaugalingon isip mga sumbanan. Wala sila'y kaluoy. Ang mga Pariseo wala gayud magtagad sa kaayuhan sa uban. Nabalaka lang sila sa ilang personal nga interes o sa ilang mga sumusunod. Dinhi, si Jesus naghagit kanato sa pagbuhat o sa kabutang alang niadtong nanginahanglan sa kapasayloan sa Dios. Mga dili kita kinahanglan nga mangutana sa ilang mga sayop o ilang mga kapakyasan. Dili na nato kinahanglan susihon o imbestigahon ang ilang mga sala o kasaypanan. Dili na kinahanglan nga mangutana kung ngano nga gibalik sila sa Dios. Apan kinahanglan natong buhaton ang usa ka butang aron ilang makaplagan ang Dios ug madala sila pagbalik ngadto kaniya. Ikatulo, si Jesus. Si Jesus wala magbiyayo, wala niya gisalikway ang mga kubrador sa buhis. Inclusive ang iyang pagtagad, pagigugma. Wala niya gikondenar o gihulga. Kanunay, si Jesus giagda nga magmalipayon siya sa iyang pagpakigigala kanatong tanan isip mga makasala. Si Jesus miuyon ug nagpaila sa iyang kaugalingon uban ni Mateo. Ug ang iyang pagpakigigala kang Mateo ug sa ubang mga kubrador sa buhis nagpabalik kanila sa ilang dignidad isip mga tao. Kining panaghigalaay ni Jesus naghatag kanila og bag-ong kahulugan ug bag-ong direksyon sa ilang kinabuhi. Busa dinhi makaingon kita nga si Jesus mao ang nangita kanato ug nagtawag kanato sa pagsunod kaniya ug sa pagtagamtam sa iyang pakiguban. Si Jesus dili halayo kanato, walay babag tali kaniya ug kanato. Gani si Jesus naglakaw, nakigsalo kanato ug nag-uban kanato nining kinabuhia.
Siya nagtawag kanato ngadto sa usa ka bag-ong kinabuhi, usa ka kinabuhi sa panaghigalaay uban kaniya. Siya nagtawag kanato sa pagpaambit niini nga panaghigalaay ngadto sa uban. Amen.